Kimi. Saman? Tabang. Nasa ka? Tabang higo ba? Nasa di ka? Naglisod ko ginhawa, Kimi. Estilan. Anong naglisod mga ginawa? Ambot ani, uy. Kalitraman. Mura magnay-stopper ang akong dughan. Ngayon sa may tambalan na. Wala ko kahibalo, Kimi. Yun sa may maibuhaton diyan ni Kimi. Ambot. Kimi. Naglisod na ko ginawa. Ay, ambot ni mo eh. Sige, patik-atik ra ka ba? Lahi na po na imuhang tirada diha ron. Kimi. Yun sa may maya ni Kimi. Ngadlok na ko, Kimi. Nung sa gani ka no, nganong na naglisod man ka ginhawa. Wala gani ko kahibalo nun. Yung kalitra gani no. Nasobrahan guro ka. Ang sinasubrahan mo, pataka raman yung taon ka. Kalitra man ko ka, ingon na nilisod ko ginhawa nga. Di ba, gihilot man ko ni mo gabi eh? Oo. Mukha rin no, gihilot ko ni mo gabi eh. Nya karon. Kalitra ko, ingon na ni, maglisod na ko ginhawa. Basig, nasobrahan ka gabi eh. Ang sinasubrahan, uy, nung sa deka, natulog raman ko, di ba, pagkahuman ni mo gihilot? Natulog ka, pero ako wala pa ko natulog. Anya, sa di mo gibuhat sa ako ah. Wadi ka kabalo. Wala, kailan may man akong tulog. Lami po ako ang gibuhat. Ano, hindi ka gibuhat nga. Dili maayo sa ako ah. Sa di ka, sa dili maayo man daw ang gibuhat. Sa di mo gibuhat sa ako adi ay nga nung ingon anak mang imong reaksyon. Sa di ka gipalamian, regani ka. Ha? Di pala niyan. Grabe po ka, wala po ka hiring nga. Wala ganinong ano o di ay nga. Nag-iso ko ginahawa karon kay imo di ko gi datugan gabi eh. Sige, datugan, uy, pataka ramang ka. Kalayo ra sa imuhang tiyan, sa imuhang kuan. Talong. Susikimi eh. Kimi. Ano sa di ka? Magpa-check up ko, Kimi. Magpa-check up man ka. Magpa-check up ka ni Kimi. Naglisod dyan ko ganawa ba? Pastilan, oy, nga nung magpa-check up pa man ka. Ato nang tiwasan. First time na ako ni Kimi. Asa man kumuadto, Kimi? Dito sa kwarto. Ano sa kwarto, uy? Dito gani sa kwarto no, kaya to ang tiwasan. Ano sa taon ka? Naglisod na gani o ginhawa dari. Anya, imuha kung tiwasan. Di ka maluoy sa ako. Maluoy mo sa imo, oy. Mo Sige. gani no nga. Gusto ko magpa-check up gani no. Muadto siguro ko. Asam ko muadto? Ani kay first time ano ko. Muadto ko pananig. Butika? Dili, dito sa palengke. Palengke mo. Pa-check up gani ko nung ano sa palengke man. Dali na ba? Dito arata sa kwarto, ayuhon lagi na nato. Ano sa may matambal sa kuha na dito sa kwarto? Aw, handusan.